Lantawa ang kaugmaon mo, si Kristo mo abot, walay nahibalo. Ning kalibutan nga imong gipuy-an, kini lumalabay lang. Ayaw tagdaan mga kalisud, ang mga pagsulay kanunay nagsunod. Ning kalibutan nga imong gipuy-an, kini lumalabay lang. Ayaw tagdaan mga kalisud, ang mga pagsulay kanunay nagsunod. Ning kalibutan nga imong gipuy-an, kini lumalabay lang. Magbago ka samtang may panahon pa, isugid ang tanan, Juicy Lambot Forward. pagyasan alang sa kaluwasan natong tanan. Ayaw tagdaan mga kalisud, ang mga pagsulay kanunay nagsunod. Ning kalibutan nga imong gipuy-an, kini lumalabay lang. Ning kalibutan nga imong gipuy-an, kini lumalabay lang. Kini lumalabay lang. Higala, kumusta? Og maayong buntag diha kayong tanan mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Hinaot na kamos maayong kahimtang, maayong panlawas, uban sa tabang sa tong dalaygon og makagagahom nga Dios, ang Dios nga labing balaan og magbubuhat sa tanang mga butang nga kanunay natong gilauman ug gisaligan sa tibok nga adlaw sa atong kinabuhi mga pinalangga nga mga iso. Nining orasa karon sa kabutagon sa adlawng igpapahulay, adlaw nga balaan igsoon kon seventh day of the week nga diin gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan aron ato ning hinumduman og atong balaanon sumala sa iyang mga pulong nga gipahayag sa Biblia. Happy Sabbath sa tanan nato nga mga pinalanggang tigpaminaw nga naga-view online og nagapaminaw diha sa matag radio station karon mga higala. Welcome sa tuang Sabbath worship online and the radio mga ison. Nining oras sa kabantagon, hinaot ko nga ang matag usa ana kanunay kapsay, kalinaw uban ang gugmag pakidait
samtang ta magapadayon sa pagdaig, pagsimba o paghimaya ngadto sa Dios, ilabi na gyud mga igsoon sa pagpamalandong sa iyang mga pulong nga nalati diha sa balaang kasulatan mga pinalangga nga mga igsoon. Og nini oras sa karon, ang atong hisgutan og tun-an igsoon ni ata sa pagtuon sa atoang lesson study mga kaigsunan. Nata sa atoang leksyon og kining leksyon igsoon ang kinatibuk-an naghisgot kini mahitungod sa ang ebanghelyo ug ang pagpakanaog sa hukom 1844. So, naghisgot ni mahitungod sa ebanghelyo, maayong balita ug ang judgment mga igsoon, no? Na may gitawag nga investigative judgment o ganun na po gitawag nga executive judgment mga igsoon. So, sa atong panahon karon, nagapadayon igsoon ang investigative judgment. Kumbaga naata sa proseso sa pag-investigate no atong mga binuhatan, giimbestigahan, gisusi kini unya kita maghatag og husay sumala sa atong tagsa-tagsa ka mga nabuhat maayo man udautan. Kay matud pa sa 2 Corintios 5 bersikulo 10 mga igsoon, kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron paghukman og kita magadawat unya ganti sumala sa atong tagsa sa kanabuhat maayo man o daotan mga igsoon. So individually mga tubang kita sa hukmanan ni Ginoong Hesukristo. Og karon igsoon, karon nga Sabbath ang atong leksyon mga kaigsunan nata sa leksyon 4 no. Atong hisgutan kini karon nata sa leksyon 4 January 24 until January 31, 2026. Ang main topic ni igsoon, pag-apil sa panimalay sa Dios. Sumani atong hisgutan nining adlaw nga ipapahulay kay ang pulong sa Dios igsoon ang makamatuoran nga nalatid sa Biblia mao ni ang gitawag nga espirituhanong kalanon nga atong gikinahanglan sa matag adlaw. Matud pa diha sa Mateo 4 bersikulo 4 nga ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Subuti masabuti igsoon, ang pulong sa Dios man ni maghatag natog kadasig, kaligunan sa tong pagtuo, espirituhanong pagkaon aron sa matag usa, aron ta magmalahotayon sa kadasigon ug magmalig-on sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Atong kauban karon igsoon sa pagtuon ining mga mensahe, ato ang Evangelist Marjo Jaime, maayong buntag og happy Sabbath igsoon. Happy Sabbath, Evangelist Arjon, og maayong adlaw ipapahulay sa tanang mga nagapamati karon pinagi sa Sabbath Worship Online Radio sa mga naglaing nung lading broadcasting services nga naka-hook up karon. Happy Holy Sabbath sa matag usa og mag-uban kita nining oras kapin aron sa paghisgot nining atong leksyon agig pagbalaan ning adlaw ipapahulay. Kay daghan kay salamat Evangelist og alan sa tuang padayon igsoon, ako nga gidapit ang matag usa sa pagduyog sa tong hiniusa nga pagampo. Magampo ta ngadto sa labaw nga makagagahom aron ato mabatdan ang kaalam nga langitnon ug balang espiritu nga moy magagiyan nato makaisunan aron nga masabtan nato og labos sa tanan, makinabuhian nato ang kamatuoran nga nalatid sa Biblia. Magampo ta. Amahan namo nga labing balaan Dios magagam sa tanan, nagasalamat kaayo sa pag-uban ug paggiya sa matag usa. Ilabi na sa tanang grasya ug panalangin kinabuhi kusog mayong panlawas nga mong nabatnan. Ilabi na sa tibok semana imo kaming giluwas gikan sa mga talagmanong panghitabo. Nagkasangkap ikaw sa tanang manginahanglan. Salamat kaayo nga nakadangat kami nining adlawng balaan, adlawng ipapahulay nga imong gihatag alang sa imong makatawhan aron hinumduman og balaanon. Salamat kayo Dios sa imong kaayo, sa imong gugma ug sa imong pagkatiman nga ni kanamo. Samtang magapadayon kami sa pagdahig pagsimba di kanimo ni adlay papahulay. Labi na sa pagtuon sa mga pulong nining leksyon karon amahan. Hinaot nga ikaw magapasaylo sa among sala nga nahimo sa pulong buhat ug nahuna. Among gitugyan diha kanimo ang tanan namong kasalanan. Pasayloa in taon kami ni anang tanan o Dios. Hinaot nga imo kami pagahinluan sa pulong buhat ug nahuna aron mamahimo kaming takos og amatag usa mahimo takos usab sa pagdawat sa kaalam nga langit no balang espiritu gikan kanimo aron masabtan ang imong pulong ug makinabuhian kanunay ang kamatuoran.
Kini tanang pagampo ang magisalig itugyan, lamon nga madawat at tanan, uban sa kapasiluhan sa tanang sala, pinagis nga lang nagahom ni Kristo nga Diyos ug manluluwas. Amen. Daghang salamat igsoon sa inyohang pagduyog sa atong hiniusa nga mga pagampo karong orasa. O before na to hisgutan mga pinalanggan tigpaminaw ang makamatuoran nga nalatid sa Biblia, sumala sa to ang lesson review ato sang paminawan kining usa ka awit alang sa pagdaig, paghimaya ug pagpasidungog sa Dios. Usa kini ka awit igsoon nga nagauluhan, Gift of a Lifetime, cover by Mark's Trio mga pinalangga nga mga isun. Atong paminawan kining usa ka awit. Before I looked for you, you found me. Before I knew your name, you knew mine. Before I spoke a prayer, your precious gift was there. One I never thought I'd find. The gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was enough for me, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift of a lifetime. It's more than just your More than just blessings. It's who you are yourself that I need. and with an open An heart, open I now receive you, Lord, and the life you bring to me, the gift of a lifetime. That's what you gave. Your life was enough for me, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift of a lifetime. The gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was enough for me, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. that you Gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was enough for me, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift of a lifetime.
Dalaygon ang Dios mga igsoon sa usa ka matahom ug manindot nga awit atong nadunggan karong oras sa kabuntagon sa adlaw nga balaan. Usa ka awit igsoon nga nagauluhan the gift of a lifetime, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So ato nga pasalamatan ang Dios sa maong manindot nga mga awit atong nadunggan karong orasa. Ug padayta sa tuang panagisgot karon Brother Marjo sa mga kamatuoran nga nalatid sa Biblia, sumala sa tuang lesson study nga nagisgot kini pag-apil sa panimalay sa Dios, Evangelist. Okay. Sige. Ako'y una, no? Ang panimalay sa Dios, ang pag-apil sa panimalay sa Dios. Siguro mga igsoon kining pulo nga pag-apil, kita nga mubasa ani nya, kita nga nanas panimalay sa Dios. No, murag kumbaga gipahinumduman kaning pagpulong pag-apil sa panimalay sa Dios, murag pahinumdum nis Ginoo nato nga kita adunay obligasyon. No, kay di naman ta kinahanglan mo apil kay apil naman ta. Ang ato ani buhaton kining atong obligasyon para na si bag-ong maka-apil sa panimalay sa Dios. Kay atong hinumduman mga igsoon nga kining iglesia sa Dios, no, atong basahon sa Bisaya kadiyot ha, iglesia sa Dios diri sa Kaya basahon din makaisunan sa usa ka libro sa kabasahon. Sa Acts of the Apostle mga igsoon kung unsay katuyuan sa Dios alang sa iglesia. Okay, for example, sama ni di ba mag-ingon ta nga kita adunay katungdanan. Yes, we have natay katungdanan mga pagbantay sa sugo. Apa napoy laing katungdanan nato nga wa ta kabantay nga nalimot ta. Nga unsa man kining pagtinguha nga adunay makaapil sa iglesia sa Dios. Kay matod pa diri mga igsoon ang iglesia, matod pa. Ang iglesia mao ang natudlo nga ahensya sa Dios alang sa kaluwasan sa mga tawo. Na organisar kini alang sa pag-alagad ug ang iyang tumong mao ang pagdala sa maayong balita ngadto sa kalibutan. So ang iyang tumong mga igsoon, ang iglesia gipundar sa Ginoo alang sa pagpakaylap sa maayong balita aron paghatag og kaluwasan sa mga wa pa nakabaton sa kaluwasan. Mao na kining timaha ang pag-apil sa panimalay sa Dios gipahinumduman tas Ginoo sa atong trabaho isip mga magbubuhat bisan pag membro ka mga igsuon, bisan pag ordinary member ka lang, dapat din ato isalig ang atong buhat sa tanan ngadto sa pastor na lang. Kay kitang tanan puros man ta mga magbubuhat. So kitang tanan naay trabaho, each one of us nga membro sud sa iglesia na atay trabaho sa paghatag og maayong pulong aron kita adunay makonberter, aduna tay madala diha sa panimalay sa Dios kay sugo man kana sa Dios. Marcos 16:15-16. At basahon din mga pinalanggan tigpaminaw sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 16 bersikulo 15. 16 bersikulo 15. At basahon din mga isuon sa maong bersikulo. 15. Matod pa. 15. Og siya maingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Unsay sugo? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Sumo ni ikaduhang katungdanan nga nalimot ta nga angay pud natong bantayan nga aduna tay obligasyon atubangan sa Ginoo sa pagpakaylap sa maayong balita. Kay dili pwede nga mag-sitting down always lang ta or magpa-sitting pretty lang ta kanunay or magpa-sit like a princess lang ta kanunay sa simbahan kundi mulihog pud ta. Ngano man 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2 atong basahon. 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2 atong basahon dinhi mga isuon ang maong bersikulo nagaingon. Iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala. Himua ang pagpamadlong, ang pagsaway, ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapaylubon ug sa pagpanudlo. Sa kuno iwali ang pulong may kahigayunan ka man o wala. No, iwali ang pulong. Bisi man ka ordi, iwali ang pulong. Mao gini atong katungdanan Evangelist Arjun. Yes, so manay gipahayag diha Brother Marjo nga ang iglesia o katawhan sa Dios igsoon gipahiluna niya dinhi sa kalibutan ug nagakupot sa kamatuoran ug kining maong kamatuoran ato ning isang iya usab ngadto sa ubang katawhan igsoon. So dinhi ta sa tuang leksyon sa Unified Family Worship ang kitigs makaisunan Marcos 16:15. Mao na atong gibasa ganina matod pa igsoon atong balikon sa 16 bersikulo 15 sa Marcos nagaingon dinhi.
Og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Iwali niya versikulo 16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao nay gipahayag isuon diha sa balaang kasulatan nga kung ang mga tawo nga atong giwalihan mutuo, mudawat sa kamatuoran, unya magpabautismo, sila makabaton og kaluwasan mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So ganina gibasa sa tuang nga igsuon nga ang iglesia mao ang tinudlong ahensya alang sa kaluwasan sa mga tawo. Kini giorganisar alang sa paghatag og mga serbisyo ug ang iyang misyon mao ang pagwalis maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Gikan pa sa sinugdanan mo'y plano sa Dios nga mapadayag ngadto sa kalibutan ng iyang gahom ug sa iyang pagkapuno pinagi sa iyang iglesia. Sumanay dako kaayong katuyuan sa diha nga gipahiluna sa Dios ang iyang iglesia dinhi sa kalibutan mga ison. Sa adlaw nga Domingo, matud pa, atong natun-an sa milabay nga semana nga aduna gayoy paghukom nga pagahimuon og kini naglakip sa tanang tawo maayo og daotan. Apan kumusta ang iglesia? Sa ato man gitun-an Brother Marjo nga ang iglesia mao ang ahensya sa kaluwasan, tinudlong ahensya alang sa kaluwasan sa mga tawo. Ang punto karon nga atong hisgot na isuon, kumusta ang iglesia? Aduna ba'y katungod ang iglesia alang sa kaluwasan sa mga katawhan? Evangelist. Okay, dako kay evangelist no. Dako kay katungod ang iglesia alang sa katawan. Una-una gibutang ang iglesia aron kahayag sa kadaghanan. 5:14 sa Mateo. Atong basahon. No? Mateo kapitulo 5 bersikulo 14 mga isuon ang pulong nagakanayon. Atong basahon dinhi ang maong bersikulo mga kaisunan sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 14. Atong basahon. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayud mahisalipdan. Kita ang kahayag gibutang sa kalibutan. So kana pa lang dan atong masabtan kay kita man ang kahayag dako gitag obligasyon ngadto sa mga tao sa ilang kaluwasan. Unang-una kay kung di kita mobuhat nining pagpakaylap sa kaluwasan alang ni atong mga tao nga luwasonon, kinsay paninglan. Kitay paninglan 18:21 sa Ezekiel. Kaya ang dugo ara panilngon diha kanimo, no? Atong basahon na Ezekiel 18:21. Nagaingon ang pulong. Apan kung ang dautan mo talikod gikan sa tanan 20, niyang 18:20. dinhi ta atras tas bersikulo 20 mga isuon. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya, ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. Okay. Nya diri sa 3:18 mga igsoon sa Ezekiel matud pa, sa diha nga ako moingon sa taong dautan sa pagkamatuod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniyang pasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas siyang kinabuhi ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Mao na ang dangatan mga igsoon kung kita dili mosulti. Kay ngano man kita nga iglesia unsay gipahimutang sa Dios, basahon nato Isaias 49 bersikulo 6. Isaias 49 bersikulo 6 atong basahon dinhi mga isuon sa balaang kasulatan si Isaias 49 bersikulo 6 ang pulong nagakanayon. Og siya maingon, magaan ra kaayo nga butanga nga ikaw mahimong akong alagad aron sa pagbangon sa mga banay ni Jacob og sa pagbalik sa salin sa Israel, ako sab ikaw nga ihatag nga usa ka suga alang sa mga hintil aron ikaw mamahimo nga akong kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kaya mo na, maunay dako kayong trabaho sa iglesia mo na nga dapat kita nga iglesia isip katawhan sa Dios nga buhi. Dapat atong tan-awon pud ang atong kaugalingon isip kahayag ngadtos uban. Kay basig kining mong kahayagan na nato kangit-ngit de para sa uban. Busa atong ipakita ang tinuod nga kita og ang atong ipakita og unsay rason nga nung gibutang ta sa Ginoo kay kita ang suga alang sa mga hintil og kita mahimong kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kay kung di ta mohimo ani mga igsoon kining atong mga silingan kanang kasikbit nato kitay paninglan anas Ginoo matod pa sa 3:18 sa Ezekiel. Paninglan ta ana sa ilang mga kalag mga igsoon.
Okay, salamat kay sa nindot nga tubag sa maong pangutana, Brother Marjo. Nya din hita sa kaduha nga pangutana, ang uban nagpakita sa dagway sa pagkadiyosnon. Apan nagsalikway sa mga balaod sa Dios nga naa nahisikop sa iglesia, makabaton ba usab og kaluwasan? Okay, kanang nga pormaha kung imong isalikway gid ang kasuguan sa Dios, unang-una atong basahon ang unang Juan 2:4. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 mangisoon, atong basahon dinhi ang maong bersikulo. 2 bersikulo 4 sa unang Juan nagaingon, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Kanang kamatuoran kung nga wala kanya tungod kay wa siya magbantay sa sugo, bot pasabot wa gid siya apil sa kaluwasan. Kay ngano man kining kamatuoran matud pas bugna bersyon mao ni makaluwas nato. Unya karon kung wa ta magbantay sa sugo, bakakon man ta. Og atong hinumduman nga kung wa ta magbantay sa sugo, dili ta iya sa Dios. Karon kung dili ta iya sa Dios, ken kinsa man ta? 8:44 sa Juan. Juan kapitulo 8 bersikulo 44 ang pulong nagakanayon, kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang Yawa, og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, og siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga baka. Kaya mo na, ang tao kuno magaingon nga siya anaa kaniya, nya wa magbantay sugo, siya bakakon og wala kanyang kamatuoran. Unya kung kita bakakon, ang atong amahan mo ang bakak, bot pasabot wa tay apil sa kaluwasan. Mao na nga para maapil tas kaluwasan atong bantayan ang iyang sugo, maingon nga si Kristo nagbantay. Kaya ang pulong nagingon unang Juan kapitulo 2 bersikulo 6. Unang Juan 2 bersikulo 6 mga iso natong basahon ng Biblia. Siya nga magaingon nga siya ana kaniya kinahanglan magakinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Mo ni angay buhaton Evangelist Arjun. Is kay kini magong pagsunod, pagtuman Brother Marjo sa kabubuton sa Dios sa iyang mga sugo. Juan 14 bersikulo 15. Mo ni pruwiba nga gihigugma natong Ginoo. Tama. Daghan kayo mga tao mo angkon nga gihigugma ang Dios pero wala nagsunod sa kabubuton sa Dios, buti pasabot kuha na siya kumbaga dili tinuod nga paghigugma, no? Kay wala man nila gisunod ang kabubuton sa Dios niya. Juan 14:15, kung tinuod tang nahigugma sa Dios, musunod ta sa sugo sa Dios. Atong basahon. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung gihigugma natong Ginoo, musunod ta sa iyang mga sugo. O kini nga gugma igsoon, ato ning ipakita diha sa binuhatan dili sa mga pulong lamang nga nagagula sa tong ngabil. Unang Juan 3:18. Mga anak, kinahanglan maghigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sultira, kundi pinaagi sa buhat o sa tinuuray gayud. So pinagis buhat makita nga gihigugma tong ang Dios diha sa pagsunod sa iyahang sugo. Daghan kay mga tawo nga moingon, I love you Lord, no. Singgit pa ganin ang uban Brother Marjo, no. Nga patugbaw ang tingog nga gihigugma ang Ginoo pero wala nagsunod sa mga sugo sa Ginoo. So buti pa sa buti suon nga makita lang yun nga tinuod tang nahigugma niya kumutuman ta sa iyahang kabubuton mga pinalanggan tigpaminaw. O kini nga pagsunod sa iyang mga kabubuton, dunay kalambagitan sa dakong kaluwasan, kay ingon ang Mateo 19:16. Sa diha ng utanang usa ka batan unsay iyang maayong buhaton aron sa maluwas, ang tubag ni Kristo mga isuon mao kini atong mabasa diha sa Biblia. Kung gusto ta mo sulod sa kaluwasan igsoon, mo ni atong buhaton. Mateo 19:16 o 17. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. 17. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, ana ay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi bantayi ang mga sugo. So mo na gipahayag sa Biblia mga ison. Kung gusto ta musulod sa kinabuhi, mutuman ta sugos Ginoo. Kaya ang unang Korinto 6:9-10, walay malinapason nga makasulod sa gingharian sa langit. Naghandom tag kaluwasan, pero sige taglapas sa iyang mga sugo, di kita kabot og langit ison. Kay ingon man ang unang Korinto 6:9-10, walay malinapason nga makasulod sa gingharian sa langit mga ison. So, mo ni ang gipahayag diha sa balaang kasulatan. So kung magbaton tag dagway sa pagkadiyosnon, ato puding ipakita
diha sa mga maayong binuhatan, sumala sa atong gugma sa Dios ug pagsunod sa iyang mga kabubuton, mga kabalauran nga nalati diha sa balaang kasulatan. So dinhi ta si katulong pangutana, evangelist, matod pa dinhi, nagkahulugan ba kini nga si Kristo nagpakamatay alang kanato? Dili na kita muatubang sa hukom, Mateo 7:21. So mo ikatulo nga pangutana sa adlang Domingo, Brother Marjo, no? Nga nagkahulugan ba kini nga si Kristo nagpakamatay alang kanato? Dili na kita muatubang sa hukom? Matubang yung putas hukom. 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 10. Atong basahon din himayson 2 Corinto 5 bersikulo 10 ang pulong nagakanayon. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron na matag-usa magadawat sumala sa iyang nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan. Mga tubang gyapon ta. 14 sa Roma, ikaduha. Kaduha atong basahon igsoon Roma 14 bersikulo 10 ang pulong nagakanayon. Itong basahon din mga igsoon sa Roma 14 versikulo 10. Nan nganong magahukom ka man sa imong igsoon? O ikaw, nganong magatamay ka man sa imong igsoon? Kay kitang tanan moatubang raon niya sa hukmanan sa Dios. Matubang ta, ikaduha na. Karon tarang pinakaligon ang ikatulo. Unang Pedro 4:17. Unang Pedro kapitulo 4 versikulo 17 mga igsoon atong basahon ang mga bersikulo. 4:17 sa unang Pedro. Kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios, ug kung kini magsugod man kanato, unsa man kahidangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita. Muna, makita na to nga bisag gipakamatyan tas Ginoo, hukman gihapon ta mga igsuon. Kay ngano man na may pulong nag-ingon Pilipos 2:12, work out your own salvation with fear and trembling, Evangelist Arjon. Yes, so manay gipahayag das Biblia, Brother Marjo, man nga humanta gipakamatyan ni Kristo, unang Juan 2:7 nahugasan ta, nahinluan ta. Pero wala magpasabot nga di na ta hukman. So mala sa kamatuoran nga tong gibasa karon, kung magpakasala ta, padayon tas magbuhat og dautan, human sa kamatayon ni Kristo, hukman ta niya, unya kita magadawat og ganti diha sa gitawag og kalaglagan mga igsoon. So sa diha nga gihugasan ta ni Kristo, gihinluan ta pinagi siyang dugo, pinagi siyang kamatayon, unang Juan 2:7, padayon ta sa pagsunod siyang kabubuton aron nga inig abot sa paghukom uban ang atong mga maayong binuhatan makadawatag kinabuhing dayon mga pinalanggan tigpaminaw. So dinhi ta sa adlaw nga Lunes mga igsoon ang matag pulong nga gipamulong. So kini di ang mga pulong nga mugula sa tong baba evangelist dalon po daini sa hukmanan sa Dios. Una, hukman ta pinagi sa atong mga binuhatan. Manaingon sa Ecclesiastes 12 versikulo 14 nga dalon sa Dios ang atong mga binuhatan, maayo man ug dautan, dayag man kini tago, dalon kini sa hukmanan sa Dios. Nya sa Hebrehanon 4 versikulo 13 gisgutan usab diha walay butang nga natago at ubangan sa Dios. Proverbio 15 versikulo 3, ang mata ni Jehova anas na ng dapit nga nagasudong ibabaw sa maayog dautan. So diha sa paghukom, ang unang hukman sa Dios ang atong mga binuhatan. Ikaduha nga hukman sa Dios kining mga pulong nga nagagula sa atong baba. Atong basahon mga igsoon ang Mateo kapitulo 12 versikulo 36 ang pulong nagakanayon mga igsoon. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tawo maghahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Versikulo 37 atong padayon basa. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Subuti pasabot evangelist nga hukman ta sa Dios sumalas mga pulong nga nagagula sa atong mga ngabil. So muna atong bantayan mga igsoon, atong gwardyahan ang atong mga kuan kay kining atong bara pod parte man islawas karon kay parte man kinislawas unsi atong buhaton. Atong basahon ang Roma 6 versikulo 13. Roma 6 versikulo 13. Roma 6 versikulo 13 ang pulong nagakanayon mga igsoon. Ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala aron kini himuong magalamiton sa pagkadili matarong. Hinunua, itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga tawo nga nangabuhi gikan sa kamatayon, og itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas
ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa Mo pagkamataron. itong buhaton imbis atong itugyan sa sala, atong itugyan kini ngadto sa pagka sinulundon ngadto sa Ginoo kining mga bahin sa atong lawas. Kay usapod ra banis gipasabot sumala das unang Korinto 10:31 nga himayaon nato ang Dios sa tanang paagi, evangelist. No, atong basahon na unang Korinto 10:31. 10:31 sa unang Korinto nagaingon, busa kun magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Bisan pa sa atong mga gipamulong ato gyapong himayaon ang Dios, evangelist Arjun. Yes, so kung sa mga pulong nagagula sa atong baba, Brother Marjo, ato kanunay hunahunaon kung makaayo ba tog dili. Managingon ba nga think it before you speak. Ato sang hunahunaon daan kung ang mga pulong nga mugula sa atong baba, maayo ba o dautan. Kay namo gyud mga pulong nga nagagula sa ngabil sa Dios, sa tao igsoon, no? Mga pulong nga nagagula sa ngabil sa tao nga atubangan sa Dios dautan, makapahugaw kaniya. Sumala sa Jeremias kapitulo 6 igsoon, kining gitawag og mga balikas, no? Kining mga pagpamalikas ba nga mugula sa baba sa tao, ha? Mga pagpamalikas, pagpanlibak, mga laway, hilas nga mga pulong nga nagagula sa ngabil, kining tanan igsoon pagadalon sa hukmanan ni Kristo. Ato sa basahon ang Jeremias kapitulo 6 bersikulo 28 mga igsoon, ato ganing basahon ang nalatid sa balaang kasulatan. Silang tanan mga sumusukol nga hilabihan, nga na naglakaw-lakaw uban ang mga balikas, sila mga tumbaga ug puthaw, silang tanan pulos mga mahugaw. So kung mulakaw ta, uban ang mga balikas, mahimo tang hugaw tubangas Ginoo. Okay, mahimo matang hugaw tubangas Ginoo pinagis mga balikas, pinadayag 21-27, walay hugaw nga pasudlon sa Dios didto sa iyang gingharian. Walay hugaw nga makasulod sa gingharian sa langit. Usa maning mga balikas igsoon nga mugula sa baba sa tao nga pagabot sa panahon hukman sa Dios. Mateo 5:22 ang pulong nagakanayon. Apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok siyang igsuon mahiagom na sukmanan, og bisan kinsa nga moingon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin, og bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impierno nga kalayo. Mao ni mga balikas mga igsoon. Kana moingon ta nga kuanggol ka, nya moingon nga buang ka, na may mga daghan nga mga pinulungan igsoon nga gisulti sa tao, migula sa baba sa tao nga tubangan sa Dios dautan og makapahugaw diha kaniya mga igsoon. Pagabot sa panahon, hukman ta sa Dios sumala sa mga pulong nga nagagula sa atong mga ngabil. Mana nga atong ampingan mga igsoon ngang pulong mugula sa atong baba, mga pulong makapahimaya sa Dios, makapahimuot sa Dios og kanang makaayo ngadto sa atong isikataw. Manangingon si Pablo igsoon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 8, mga pinanggantig paminaw, atong isalikway ang hilas nga mga sinultihan sa atong baba. Atong basahon. Apan karon kinahanglan isalikoy ninyo kining tanang mga butanga, kasugo, kapungot, pagkamadinauton, pagpasipala ug ang mahilas nga sinultihan sa inyong baba. Manay gipahayag ison sa Biblia. Kinahanglan nato isalikway ang mga hilas nga sinultihan sa atong baba. Ang atong ngabil gamito nato ni sa pagdaig, pagsimba, pagampo, pagpahayag sa pulong sa Dios, dili nato ni gamiton igsoon sa paghisgot og mga mahilas nga mga sultihan sa baba, mga laway nga lisgutanan, ilabi na gyud ang pagpamalikas mga igsoon. Aron nga pagabot sa panahon, ang matag usa moatubang sa Dios, hukman ta niya ug masuta sa Dios ang atong mga buhat nga maayo. Kay ang atong ngabil gigamit man pud nato sa maayong paagi ug makapahimuot sa Dios mga igsoon. So dinhi ta sa pangutana igsoon. Matod pa dinhi, sa imong hunahuna, maayo ba nga kita magsulti og mga pulong sa panaad ug dili nato tumanos? So kini bang mga promises, Brother Marjo? Daghan mo mga tawo nga sa ilabi na sa panahon nato karon. Ingnon nimo nga, Brad, simba sa ta. Mayingon na Brother Marjo nga, maadto ra ko. Manaad ba sige ba nga? Musimba ra lagi ko, mualagad na lagi ko, musunod ra ko. Panaad man na makisunan. Ang pangutana, kung ang maong mga panaad nga migula sa atong ngabil, mga panaad nato ngadto sa Dios ug dili nato ni tumanon, ang pangutana igsoon. So gito,
maayo ba nga ang saad nga atong gisulti dili nato tumanon, Evangelist? Okay. Nasayod ta nga ang pagtuman maayo. Karon kung nisaad ka nya wa ka mutuman, Santiago 4:17. Atong basahon din Jason, Santiago Kapitulo 4 versikulo 17 ang pulong nagakanayon. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton og wala magabuhat niini siya nakasala. O sa kuno, nahibaw ta nga kumusaad ta nya atong buhaton maayo na siya. Apan kung nisaad ta nya wa ta mobuhat, nan matud pa busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat nini siya nakasala. Mo na nga kung muingon ta nga oo, muingon ta nga sige mo na oo or dili, dapat oo, dili lang gyud. Kung di ka katuman balibad na lang gyud. Ngano man atong basahon ang 5:37 sa Mateo. Mateo Kapitulo 5 versikulo 37 nagaingon mga pinalanggan di paminaw, apan ang inyong sulti himuan lamang nga oo, dili kun dili kay bisan unsa nga kapinan ini nagagikan sa dautan. Karon ang may tabo mong magigsuon kung manumpa ta unya di na to matuman unya gigamit pa tog sangans Ginoo mo ana lagi ko. Unya karon dinhi mo tumanon mahiagom ra ka hukom. Santiago 5:12. Santiago Kapitulo 5 versikulo 12 ang pulong nagakanayon igsuon. Atong basahon din 5 versikulo 12 sa Santiago mga pinalanggan tigpaminatong basahon. Apan labaw sa tanan mga igsoon ayaw gayod kamo pagpanumpa. Bisan pa kun ipasikad sa langit o sa yuta o sa bisan unsa nga panumpa. Hinunua ang inyong oo himua nga uura o ang inyong dili himua nga dili ra aron dili kamo mahiagom sa hukom sa silot. Mo itong ang buhaton para di ta mahiagom sa hukom. Kung manaad ta tumanon lang gid, kung di gid mada balibara na lang gid ato igsoon. Yes, manay mga butang nga atong tinguhaon Brother Marjo. Kay daghan mo mga tao sahay mosaad si Ginoo niya. Wala lang panumbalinga, napakyas, delikado kayo makaisunan, no? Kay matud pasong gitun-an ang pagtuman maayo. So kung dili nato buhaton ang pagtuman nga maayo tubangan sa Ginoo, 4:17 Santiago, makasala ta tubangan sa Dios. So kung unsay atong saad sa Dios, ato ning paningkamutan nga matuman mga igsoon. So dinhi ta sa adlaw nga Martes mga igsoon, January 27. Ang isgutan dinhi ang pinakamalisod nga kahimtang nga sa gubangon sa tao mao ang iyang dila. Busa sa Santiago na mulong kun adunay maghunahuna nga siya relihiyoso ug wala siya magpugong sa iyang dila, hinunua nagalimbong sa iyang kaugalingon kasing-kasing ang reliyon ni ining tawhana dili magpulos ka na mga tao Brother Marjo ba nga but pasabot ani nga relihiyoso, Kristiyano. Buutan kayo pag nasimbahan, Brother Marjo, pero paggawas, sigig panglibak, no? Sigig panghilabot sa uban, sigig butang-butang sa uban, gigamit ang dilas pagpanlimbong, pagpamakak, pero pag nasimbahan, behave kayo. Pero pag wa nasimbahan, while ay buhat, Brother Marjo, radyo bakta, sigig tabi, sigig katao, no? Wa pa'y pamahaw, sige nang tabi. Manang, ang Biblia nagisgot igsoon, dili magpulos ang atong relihiyon, kung dili ta magpugong sa atong dila. Muna nga break punta pa nagsa Brother Marjo, no? Atong mga baba, atong mga ngabil igsoon, break punta, no? Dili punta gamito na tonis maayong paagi, dili sa dinautan nga paagi makasunan, nga makita ang atong pagkarelihiyoso, dili lamang sa buhat, kundi diha usab sa mga pulong nga nagagula sa atong mga ngabil evangelist. Mo na to ang buhaton. Mo na nga matod pa mga ato lagi din bantayan atong dila kay kinatong dila naa din kinabuhig kamatayon. No 18:21 sa Proverbio. Itong basahon din mga ison, Proverbio 18 versikulo 21. Ang pulong nagakanayon mga ison. Kamatayon og kinabuhi mo ay anaa sa gahom sa dila. O kadtong mahagugma niini magakaon sa bungan ni ana. Di ta kapugaw sa tundila nya magsigitag panlibak sig panawat ang mga dangas ug agtang mga igsoon naa nato ang kamatayon. So sa dila nato mga igsoon duhay dala ana kamatayon ug kinabuhi. So para di ta mahiagom kay usa kitang tanan mga igsoon kung unsa atong ginalitok, unsa atong gipanghimaraot, makakauntas bunga na kay nganuman kung unsay ipugas nimo mao sa imong anihon. Galacia 6 versikulo 7. Galacia kapitulo 6 versikulo 7 atong basahon din ni mga pinanggantig paminaw. Ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili mabiay-biay,
kay bisan unsay igapugas sa tao, mausab kana ang iyang pagaanihon. Karon kung naman tay pagaanihon, dapat katuging maayo nga atong gipugas nga maayo para atong anihon maayo. Karon unsay atong buhaton para atong maani maayo ug dili dautan? Atong basahon ng 21:23 sa Proverbio. Ito basahon din yung mga pinangga nga tigpaminaw. Proverbio 21 versikulo 23, ang pulong nagakanayon mga isuon. Bisan kinsa nga magabantay sa iyang baba o sa iyang dila, magabantay sa iyang kalagikan sa mga kasamo. Mo na isulti sa Dios. Bisan kinsang magabantay siyang baba o siyang dila, magabantay siyang kalagikan sa mga kasamog Evangelist Arjun. Yes, kadaghan kayong gipanghusay karon sa barangay Brother Marjo tungod aning istoryang nga way klaro. Anang pasapasag istorya ba niya istorya day madugang, nay makuha. Ano ba pag-relay dili na mamao, pag-deliver sa istorya di na mamao. Mo na daghan kay mga silingan, mga kaparentihan, mga kasilinganan maghusay, mag-abot sa barangay kay kaguliyang naman, masamok naman tungod sa mga istorya-istorya mga kaisunan hatod-hatod og mga istorya. Mo nang gisgutan ni Haring Solomon nga kung magbantay ta sa mga ngabil nga mugula sa atong baba, makalikay ta sa kasamok. Pero kung magpaturagas ra ta sa atong ngabil, kung unsay atong nadungog, wala nato gisusi, ato pa ding dituhan, unya i-relay po nato sa uban, hatod-hatod na istorya na ani madugang na ani makuha, man na mabot sa punto Brother Marjo nga maawayan og silingan. No? Masulungan og silingan tungod aning hatod-hatod nga mga istorya. So dapat ato ging gwardiyahan kini atong mga ngabil nga nagbudlot lang mga igsoon, no? Nga ato ging bantayan ba nga usay manganlan tag di mo siya, ay ikaw libakira kay ka budlot lang simbod mo. Himo sig panglibas pangilab may pagtilasan nimong dila. Na manganlan tag di mo. Tungod sa atong binuhatan mo na kung atong binuhatan dautan, atong gipugas dautan, muani pud ta. Sa dinautan nga paagi mo dili sa Yes, Arjun. manang mahitabo ang kasamok diha sa panimalay og sa puloy-anan ni So kung naghandom ta og hapsay nga pagpuyo, butangi og gwardya imong dila magsang pagbantay sa mga pulo nga mugula sa imong baba. So kung makadungog tag ka ng istorya, ay ila sa gyud tuohi. Imo sang susihon, imo sang lantawon kung tinuod ba ni, sakto ba ni, makaayo ba ni. Muna gingon din sa Episo 4 versikulo 29 Evangelist nga kung ang atong isulti dili makaayo ngadto sa uban dili lang nato isulti. 4:29 sa Episo. Kinahanglan walay sulting mahilas nga magula gikan sa imong baba, kun dili kanang mga maayo lamang. Okay, mata pa din nga makapalig-on og angay sa higayon aron makahatag kinig kaayuhan ngadto sa mga magapatalinghob. So kung ang imong isulti makaayo nga to sa uban, nan imong isulti. Pero kung ang imong isulti dili makaayo, ayaw na lang nagisulti. Maghatag ra man ang kasamok makaisunan, ikaw na hinuon mo yung himong hinungdan nga mag-away ng imong silingan tungod sa mga istorya nga imong gisulti nga dili makaayo. Malagi na gingon nga think it before you speak. Huna-hunaa sa gyudaan ay ha pa nimo sulti. Maayo ba ni? Makaayo ba ni? Unsay resulta kung ako ning isulti. Munay angay natong buhaton mga pinangga nga mga tigpaminaw. So, biblically, munay gihatag nga minsay alang sa matag usa aron makabaton tag kaayuhan sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi mga ison. So dinhita sa adlaw nga Miyerkules mga ison. Ana pa day pangutana Evangelist, no? Matod pa dinhi sa mga pangutana sa adlaw Martes, ngano nga gihatagan ni Ginoong Hesus o gibugaton ang mga pulong nga atong ginalitok? Nganong gihatagan mo ganiya gibugaton ang mga pulong nga mugula sa atong baba Evangelist? Tungod kay pinaagi masagod niini mga igsoon, maila man gud kung kinsa kita, kung balaan magita or di. Kay sa tanang paagi gud ang tanang bahin sa lawas na among sugo gikas buhok paingon sa imong tiil naa nay sugo ug apil sa mga naisugo kining atong baba. Tungod kay kining atong baba mga igsoon mao mong guni musulti og pinaagi sa kun sa atong gisulti mao na sa atong kasing-kasing kung hugaw atong gisulti nan hugaw pud ta unya karon kung hugaw ta di kita makasaka dito sa langit 21:27 sa pinadayag. Itong basahon din ison pinadayag 21 versikulo 27 atong basahon ang nalatid sa Biblia. Apan din hinini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagmamakak kundili sila lamang nga naisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Mo na itong dapat bantayan para para makasaka ta atong kwaon na pagkamahugaw ug atong bantayan ang atong mga bil nga maoy nakapahugaw nato. Yes.
So dinhita sa adlaw nga Miyerkules Evangelist matud pa dinhi maghatag sa iyang ganti sa matag usa. Pinadayag 22 bersikulo 12. Atong basahon mga ison, pinadayag 22 bersikulo 12 ang pulong nagakanayon. Tanawa moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala siyang binuhatan. So pag-abot ni Kristo Evangelist, maghatag siya og ganti nga iyang ipamalos ngadto sa tanang mga tawhan sumala sa atong mga binuhatan. Yamato pa dinhi, ang bisan unsa nga paghukom nga pinasikad sa mga binuhatan nagkinahanglan nga hinumduman sa imong tanang mga milabayng binuhatan. Kini nagkinahanglan og talaan kon record. Busa ang Dios nagkanayon og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad. Usab dahil laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa naisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Manang ang paghukom sa Dios Evangelist gitawag siya maayo, hingpit, balaan ug matarong. Og walay pinalabi kay ang paghukom mo sa Ginoo Evangelist na gyud sa listahan. No? Kung unsay atong gibuhat dinhi sa kalibutan ison recorded man ni dito sa langit, manadi ta kaalibay sa Ginoo nga Ginoo ingon ani ingon ana tungod kay nalatid ning tanan dito sa iyang basahon. Pag abot sa panahon, ibuklad ang mga basahon, ihikyad kini, unya mo ni mahimong ebidensya nato ison nga paghukman sa Dios sumala sa atong mga binuhatan Evangelist. So mo ang pagabuhaton Evangelist Arjon no atong bantayan ang atong kaugalingon. Yes. Nga dili ta makuano nga dapat putli kita tubangan sa Ginoo kay mo lagi na ang Ginoo igarin niya maghatag gid siya balos alang sa matag usa sumala sa binuhatan. Mo to ang gibasa kanina ang Dios dili mabibi ay kung unsay gipuga sa tawo mo pud yang pag-anihon. So munay mahitabo ison sa naghinapos nga mga panahon sa diha nga iga pa kanaog na sa Dios ang iyahang paghukom mga pinanggantig papinaw. So dinhi ta sa adlaw nga Huwebes mga igsoon matod pa dinhi. Og nagpaadto na usab siya uban pang mga ulipon nga iyang giignan. Ingna ang mga dinapit tan-awa, nahikay ko na ang akong kumbira. Naihaw na ang akong mga baka, og ang akong mga nati nga pinatambok og andam na ang tanan. Busa pangadto na kamo sa kumbira, apan ang mga dinapit wala manumbaling niini, og nang lakaw hinon sila, usa paingon sa iyang uma, og usa paingon sa iyang patigayon. Ang dakong hari naghimo og kumbira alang sa iyang anak, iyang gisugo ang iyang mga ulipon sulod sa gatusan ka mga tuig nga nagingon, umari kamo ang tanang butang naandam na, apan pipila lamang sa mga katawhan sa kalibutan ang mipasidungog sa mga imbitasyon. Ila kining gipakawalay bili. Og sila milakaw ngadto sa ilang tagsa ka mga kalibutanong patigayon og kalibutanong kalipayan. Sama sa ilang ginabuhat sulod sa naglabay mga siglo, apan ang hari mipadala sa iyang mga sundalo og gipamatay kadto mga mamumuno o gisunog ang ilang mga syudad. O kita gisultihan sa ikasiyam nga kapitulo sa Daniel sa bersikulo nga 26 ng kaniyon. Ang katawhan sa laing prinsipe nga manha maoy muguba sa syudad o sa balaang puloy-anan ang katapusan na mahiuban sa ba. Buti pasabot din Brother Marjo nga kadtong mga tao nga gipadaygan sa kamatuoran apan mingbalibad sa pagdawat nini makadawat unya og silot pag-abot sa panahon. Kay nga madi ang unang Tesalonika katong bersikulo Evangelist nga ang magasalikway nining pagtulon-ana wala magasalikway sa tao kundili sa Dios nga mao'y naghatag niini. Unang Tesalonika 4 bersikulo 8. 4 bersikulo unang Tesalonika nagaingon igsuon, busa bisan kinsa nga magasalikway niini wala magasalikway sa tao kundili sa Dios nga naghatag sa iyang Espiritu Santo kaninyo. So ang imbitasyon gihatag kini sa Dios pinagis iyang mga mensahe kamatuoran nga nalatid sa Biblia. Sa diha nga ang tao gihatagag imbitasyon mibalibad sa pagdawat niini iyang gisalikway ang Biblia nagisugot ang magsalikway niining mga pagtulon-ana wala magsalikway sa tao. Ang iyang gisalikway ang Dios igsoon nga mo'y naghatag sa iyang Espiritu Santo.
Unya, kung atong isalikway ni nga invitasyon igsoon, unang Tesalonica kapitulo 1, gisgutan din igsoon, aduna unyay silot nga mudangat niadtong mga taong wala mo tuo sa kamatuoran, wala mo dawat sa maayong balita, sumala pa din igsoon sa nalatid sa Biblia. 2 Tesalonica 1 versikulo 8. Siya magapamutang og panimalos diha kanila nga wala makaila sa Dios o kanila nga wala magmasinugtanon sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesus. So manay mahitabo makaisunan, naay panimalos nga moabot ni atong mga tao nga wala muila sa Dios og wala magmasinugtanon sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Bersikulo 9, mahiaguman ra nila ang silot sa pagalaglag nga walay katapusan og ang excuse me, pagkahininginlan gikan sa tumbangan sa Ginoo o gikan sa himaya sa iyang gam. So man ang kahulugan isoon sa sembingay nga gisulti ni Kristo. Kay ang namo mga tao nga nakadawas ka maturan, nahibalos ka maturan, wala nila panumbalinga, wala gituman, kay ilang gipalabi evangelist ang kahilayan, kalipayan, mga pangandoy sa kalibutan nga gusto mahimong dato apan gibaliwala ang pagpangalagad sa Ginoo, gitalikdan ang pagpangalagad sa Ginoo kay naay mga handom nga kalibutanon, naay mga kalibutanong tinguha nga mahimong babag das pagpangalagad sa Dios evangelist. Mahinungdan nga wala gidawat ang imbitasyon sa Dios gisalikway, anya pagsalikway nini mudangat kini sa gitawag nga silot or pagkalaglag tungod sa pagsalikway sa mga pagtulunan sa Dios evangelist. Tumo na nga dapat atong ginpanlimbasugan mga igsoon nga di ta mahukman. Kay dapat kining atong iglesia, kining atong kaugalingon nga usapod sa iglesia sa Ginoo nga simbolikal, dapat ato ning mapresent sa Ginoo nga putli, no, walay mansa. Atong basahon ang 5:27 sa Epeso. Atong basahon din ison Epeso 5 bersikulo 27. Ato nga basahon din himang ison. Epeso 5:27. Ito pasan pa natin dun Epeso 5:27. 5:27 mga higala. Aron nga sa iya nga tubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini, nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusama niini, aron magmabalaan siya og dili masaway. Mo na tong ang pagabuhaton mga igsoon para di kita mahukman silot sama ni adtong mga nisalikway sa kamatuoran Evangelist Arjun. Yes, salamat kayo, no? So dinhita sa last part sa tuang lesson study mga ison sa adlaw nga Bernes. Ang paghukom nagkinahanglan og matinud-anong pagtuon. Sanglit kini naglambigit niining mosunod. Balaanong hustisya sa makasasalang kalibutan, balos sa makasaypanang nabuhat, ang mga pag-antos sa mga inosente, pagsulbad sa kasamok tali sa maayo og dautan, paghatag og katapusan sa sala, og mga pag-antos, pagpamatuod sa kinaiya sa maglalalang, sa iyang mga balaod, sa iyang pagdumala, diha sa tanang mga nilalang, kung sila matunud-anon sa Dios, o bisan sa mga nangawala aron sa pagkabot sa kahapsay, kalinaw sa tibuok universo. So kining judgment, paghukom sa Dios, Brother Marjo, gitawag kinig balaan. Dunay hustisya, nay kamatuoran, og hingpit ang paghukom sa Ginoo. Hatagan sa Dios og hustisya kadtong mga inosente, no, mga taong gidaog-daog, gibaybiay, maghatag kasulbaran sa kasamok tali sa maayog dautan, nya paghatag og katapusan sa sala og mga pag-antos. Kay kini sala ison nga naghari sa kalibutan, wag tangon kay sa Dios, tapuson kay sa Dios, human igsuon sa gitawag nga executive judgment, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So dinhitas pangutana, unsa may imong gibati sa imong nasayran nga kita paghukman pinasikad sa atong binuhaton sa imong kay kabahin evangelist, unsa may imong na-feel, no? Unsa may imong nabati, imong na-realize sa diha nga kita hukman sumala sa atong mga binuhatan. Siguro atong pag-amping, siguro ang atong bation naay pagka hadlok siguro kay nasayod man ta nga ato binuhatan dili pa man gini kumbaga putli kay matud pas 3:23 sa Roma, sanglit na kasala man ta no kabsan sa himaya sa Dios. So kung hukman ta pinasikad sa buhatan, aynon sa bagay misud di man kita angay kulbaan, hinuon angay tang mangandam
aron di ta mahukman sumala sa binuhatan nga dautan. Kun dili mahukman ta sumala sa binuhatan nga maayo nga dapat matali sa atong mga attending angel ug mao man ay gamiton sa paghukom ug kung makita ang atong binuhatan maayo nan maayo po ng atong balos. Mo na nga si Pablo nag-ingon gid siya Pilipos 2:12 panglimbasugi ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Okay, salamat kayo nun sa maong nga mga mensahe, tubag sa mga pangutana, og nining adlang ipapahulay soon, mo kini ang kinatibuk-an sa mga pagtuon sa ato ang lesson study makisunan nga nagisgot ang pag-apil diha sa panimalay sa Dios mangisunat ko nga nakuha nato ang mga mensahe, ang puntos kamaturan nga tong gitun-an diha sa balang kasulatan. Daghan kay salamat magisunan sa iyong pagpaminaw nini ato ang pagtuon og alas sa tuang temporary nga pagtapos mga ison magamputa kauban ni Evangelist Marjo Jaime alas sa pagpasalamat pagdaig sa tong buhi nga Dios. Amahan nga balaan na ikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat sa mga butang nga imong gihatagan ni kanamo, hilabi na sa imong pag-uban ining adlang ipapahulay ug labi na sa mga nagapamati pinagi sa mga radio station, pinagi sa Nunglading Broadcasting Services nining adlawng Sabado, nining adlang ipapahulay sa imong pagbalaan kami nagkausa diha sa social media aron kami makaambit sa kaluwasan nga dapat makamtan sa mga tawo nga napaskangit-ngitan. Amahan uban ni kami sa kanunay o samtamang temporary kami makabulag-bulag nining kabuntagon kami naghangyo kanimo nga kanunay ka magauban pinagi sa Bulang Espiritu Santo ug pasayloa kami sa among masala din kami nangapakya sa pulong sa panahona ug among ginauli kanimo dungog himaya sulay katapusan sa ngalan ni Kristo Jesus among manuluwas. Amen. Amen. Daghan kay salamat mga ison sa inyohang pagpaminaw ug pagsubaybay nini ato ang programa Sabbath Worship Online and Radio mga ison dinhi sa Nunglading Infinite Radio mga higala. Daghang salamat og may buntag happy Sabbath ninyong tanan. Kini ang inyong mga lagad igsoon Brother Arjon Liantoliano kauban ni Evangelist Marjo Jaime magaingon kung maminaw ka, mabulahan ka, dalaygon ng Dios og may buntag happy Sabbath natong tanan mga higala. Magahatag sa tanan alang sa akong kaayuhan ikaw ang kusog sa akong agyan ang malisod di ko kabarog sa mga pagsulay kung wala ka kanimura ako nagasalig wala insan liganan Ginoong Diyos dalaygon ka sa walay katapusan.
Di ko kabarog sa mga pagsulay. Kung wala ka kanimura, ako nagasaling. Wala sandiganan Ginoong Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang tusok sa akong agian ng malisod. Di ko kabarog sa mga pagsulay. Kung wala ka kanimura, ako nagasaling. Walaing sandiganan Ginoong Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Kanimura